5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gents, back by Poppy. Ayo. Ako, tubog. Lagi ko tubog. Sinoon, gitagay ko lang kining alam kay mao kini dalagpanan sa mga taong nagkayamugan ang sunafuna o gihasol. Sabi mo sa mong nga magbati nga naglugin rin kasilagman. So, ano yan? Ipisan ko kining baso sa alam. Akong yaro. Kung titiyon ang katapusang tinulo hangtod ang inulmo sa espiritong malaikanay ng kogatan o mulanag ng kaisipan aron makalimtan ang kagahapon. Kung ang kagahapon uban sa kabinuhan na gimukungan ko sa timbos o siunay nga paghigugma kapag sa tuwangon, nilumpag sa tigbayon sa kung paglao, maroon lamang mahalaw ang akong yalitay. Umog gulo ako. Kumikan sa ibang pagtaliwan akong mahal. Kasing-kasing ko gilunuman sa tumang kasakit. Mga kadagong may habol sa masulungon kong langit. O kahapoot pang mubukot ng kinabuhi nga naalaon. Unsa may akong kasaypanan nga imo man akong gisilingkan. Unsa may buhaton ko nga butang-on kining mga luha. Kaluton ko na lamang kaha ang kagalingon kong lungalan kung sa akong dalan dili ka na pagkita. Busa pakita na intawon akong pinalangga. Nasayon si Bathala sa akong paghigugma. Nga
sa susunod ng lughan ikaw na ikamuma pati mong gisakit imong gipaantos ka nagtumo man ikaw nga way dili kining pagmahal. Umog ko na ako. Wala gumubog. Inoong gilumsan ko lang sa alak kining nagkugulihan kong kasing-kasing o gunahuna aron mo hunong na sa pagbangko. Aron mo hunong na sa pagbagulo. Umog ko na ako. Takna o gutlo, ikaw ang kanunay gihandom. Sama sa tapya sa dagkong balod nga nangapusgay diha sa baybayon. Nagmugna og larawang mapahiyumon og madanihon. Unya ang katahum og malamaton mong bayhon. Hinungdan sa tiunay kong pagbati, ikaw gihalaran. Sa sugod ning malipayon kung dunghan walay laing makaagaw. Kini ang pagsugod sa pagkulit sa halandumon nga sugilanon. Kini ang akong gugma nga way katapusan o way pagkahanaw. Og labaw pa sa kalayo nga dili maugnaw. Sa imong mutiyang katahom, ikaw ang nagdakot sa lampara kong paglaom. Kining akong gugma kanimo, ngaway laing butang ikatandig. Andam kong ibukti kanimo ang akong kinabuhi. Nasayo ng langit nga ikaw ang akong gimithi. O pinangga, ihalad ko kanimo ang tanang kalipay. Kaysa akong gugma, dili o dili kagayon magmahay.